morning. Good morning, Kim. Good morning, Kim. Morning. Morning, guys. Nakagaw na gamang Kim yat. Good morning. Heart. Good morning. Sumato mi karon sa chapel, guys. Kay na ay misa. Sumatin mi karon sa misa. Grabe siksi hagamang dalaging ding. Oy. Grabe. Whoop. Whoop. Lika. Whoop. Ikaw. Nangapod. Tanang kay gusto pa ka pumisa. Sige, dadanan ng kuan. Matagal ko. Dadanan ng tubig. So magdamig tubig, guys. Ito sa chapel. So, magdata na rin sa atong tatana. Mamusik ito. Tana Kim, Elia, dali na Kim. So, moto na Miss Misa, moto na mi guys sa chapel. To ah. Bye ka te. Ayo, di ka mo ba? One man guys. Dadami tatad. Magkuha na tagpazong ta. Ito na, naglabay naman sila. Around 60 hagamang dalaging ding guys. Naka-red. Lambyo. Okay. Tatagpazong. Magpazong mi mo katungkuan. Wala mo ko din. Hindi pa. Moto na mi guys. Pinaya. Darabis chapel. Atura day. Natura day to. Mabawas padre. Dali. Kamalig na spirit sa bahay. Inyo. Simba. Yan ay subrida na iya. Sa kuan. Ngita ko subri pamisa. Pamisa ba? Opa guys. Kuat pa may padre guys. Upo mas padre. Kalipan dawi na siguro. Inken. Ang naghanag so tulog ka bukas. Kasag buhok ka tanan pa ako. Okay. Arabas ini ya. Yung siliya to sa laag. Ganda na itong tanan. So, naging santos na misa itong i-appeal sa pag-ampo ng mga intensyon sa itong mga kaigsunan. Sa kalag ni Jose Maura Senyo, Alexander Mayarisa Anthony Leon Abdul Gadyosa. Patrosin niya gikan sa Borato Family. Yan la father guys. Magsupod nagmisa ron. sa kansa sa kinabagatan ng mga anak sa ulog, sa ilang adlaw ng taon ng bulan sa Lubrero. Panalangin sa Ginoo, hatali sa dagbugan na piligan sa Ginoo, sa puso sa Kalipay, Presya, ilayo sila sa mga salito ng talagman, kalay sa kanunay kapasok sa lawas, sa kinabagay sa kanunay, maguwag ka kanila sa kanunay at mga pangayo, pinagin at Kristo ng mga Ginoo. Amen. Salamat sa inyong pagtambong sa misa. Salamat po sa sponsor. Dinner for a cause. So, salamat kayo sa mga gipalit ng tickets. Sa dinner, pila na booking nyo? Sa tag-500 per boat. Kaminti. Hindi na kabe? Managmisa guys. Ilang ka-chikig amang dalaging ding. Tama ka doon. Tiha, nagha sa 21 ako muhatag. Hoy, mahagbang ng cellphone. Kasi lang Ginoo ko Lord. Bina. Mana guys ang misa. Unsa na dali? Paghinay kay Madam Agka. Managmisa guys. Pila ka lingkuran na. Na guys, niudto na. Father, niudto father guys. Thank you. Salamat. Tara guys.
Daya deskaldirin. Kisa ni. Deskaldirin. Kisa mana? Ayo ha? Ah. Tubos? Manok? Nagkuhan mo manok? Ikan ni kailangan. Nag-ihaw mo? Wa mas ibna dihaw si. Kaya mga guys, kay hinalang. Wa na sili. Oh, na sili. Sinunubang manok. Daya guys, sinunuban. Hari guys. Okay. Guys, nga ni may kabiboy naghumas misa. Basin sak matinga mo ha. Bibo dun yung mga tanang member dance kon guys. Okay, kusuman. Shout out. Lami kadyo guys. Hinala. Nganta guys, nganta nga anday ko anda. Crabs. Nganta. Pangkin. A few moments later. Oh, nahaman nagmisa guys, dahil na misbay. Salamat tayo ni Padre Ading, ni Father Ading amoy nagmisa karon dari sa amang chapel. Thank you sa pagmisa dari Padir. Thank you so much. Alright guys, nagama si Papa Gabriel og sa may mong insinganan apa? Salad na pisot. Salad na pisot kuno guys na. Salad nga pisot ya, daghan kadtong pisot. Ano naman ka mga hinog. Sayang mo, mga lata lang po hindi ko na. Wala lagi. So ato nang butangan og gatas. Kani nga gatas guys na condense. Huwag kahurot si kusis pisot. So malas zaron ag amang snack ya guys. Palamig. Sakto kay init na magpanahon. So sakto gud siya guys, pabugnaw pud sa panahon. Pabugnaw sa mga utok. Mo ni si Jay pisot guys. Salad nga pisot. Kumbati pa dir kay lami na pabugnaw. Pabugnaw pus utok. No. Pabugnaw sa utok. Ya guys. Ito kalingaw. Butangan na tag condense, butang ag ice. Ah okay kadyo. Yes no. So guys, no? Batang iran, meron bug, no? Diyan na. Dito iran, rin. Diyan lagi. Sugo. Sugo diyan na good. Sugo. Kaming. Kaan kaming. Baan pa kaming. Wow, Mia, uy. Nanay ice na. Mo nagsaging episode, guys. Oh. Mo nagsaging episode na. Tanan tuliin. Yan na, guys. Agatang hindi pa malagi-isaw ani mo apila pa dir. Di ha? Bilin. Guys. Yummy, yummy. Snack na tatad na stress. Yes, no? Ah. Ang mag-ice, guys. Nagkira ka dug. San ka? Wow. Iring pa. Sakto. Wow, diyan na guys. Wow, lamia. Uy, ya. Medyo kuan. Wow. Medyo na guys, kaya bugnaw ka zo. Ilhan sa mo ko bugnaw kaya kuan sa kuan ha. That's rice cooker ni Zagi butang ni Papa Gabriel. Diyan na katang snack guys. Nagatong saging episode, tapos na nagadjud. Di man kahurot si Koshe, aw. Katong salaron. Ana guys, dagko ka dug ice pod uy. Wala dugmak. Basta na pabugnawan guys. San takaban guys, ang bugnaw pa siya. Okay. Dana guys. Wow. May mga anak ta danig. Tilawan na tag maajo ba? Ro maajo ga jini guys kana. Lami akajo. Arang lami akajo amang palamig. Agamang saging di na guys. Gi butangan na guys og gatas. Dito tilaw ko ta guys. Majo ba? Majo ba ginama ni Papa Gabriel? Mga pilag ice. Pero bugnaw guys no. Okay. Okay. Anong kailan may sabaw? May sabaw. Hinaw pa natang ice guys. Kaya mineral man na. Mineral naman nagigama. Okay. Mara guys. Yummy. Snack sa kahapon nun. Wala may paris. Ha? May paris. Naman. Naman. Kutsara di ay. Kasag ka pa. May paris ko nagis kutsara. Stilan. Lagi para sa baso. Okay. Takuban ka rin di. Masadlag mananap. Okay.
Yan na guys, mga-snack na ninyong tanan. Dahil among palamig. Sa malamig nga panahon po. Pastilan. Among ito na rin ka malamig ang panahon guys. Okay. Yan na guys. Mga unta ninyo. Tuog pa mag-amang dalingging-ding. Yan guys, natuog pa man yung taon. Andan na sa inig mata. Kaan? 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 Hindi na. Ngamta guys. May nagsabaw. Yan pa. May Arang. mura man dapat halo-halo guys. Kulor ang kamat guys na. So makakita ra mo dani ugma guys ang upload dani katong pagpanghinlo na sang kuko dia. Lamat na nis ang cutex gikan ni ate. Nanta. Muna ate dini. Unya mo ampaw dali no. Ay ampaw guys. Tuy mong gisuroy. Mo dai ampaw dali. Ay ampaw guys ay atang iparis. Iparis. Ampaw. Abre, ikaw ra. Gunit eh. Hindi ko ka-abre ha. Di pagka... Di mo abre ng uyab. Iya. Sa una. Saan sa? Sa una, buwag naman ta. Buwag na reta? Barok na. Buwag naman na ikong ligas. Nga tayo sog ampaw. Diya, ampaw. Mga ipares na rin guys. Pastilan. Nga tayo sog ampaw. Diya. Ngapain po na? Muna. Wow, order to. Ngayon guys. Nahan pagkos-kulos ang kuko na. Ako lang, color na ni guys. Pasante eh ah. Nga guys, ako lang pinag-color na. Di ka na Texas ng kuana, kulura. Ikang ati. May amatid ah. Nga paggamit sa card. Naniha ang gigamit. Kita ra mo ugma guys. Doon ang bari pa no? Ngayon. Ngayon guys. Crunchy ka dun ha. Pangka. Namiin guys. Nami si Ja. Sampaw. Wala. Dito colors ang lip ko na. Ganyan ko colors na. Nice. Kapang kukos ti ale, nice na. Ano guys? Nice sa color. Karoon ako ng color guys, kahapit ng mga birthday. Mas no, managsaram pa ko mga color ti ale. O, mga kuko. Di pa ko pernaminti kuwag kuko guys, kay madaot. Ang panagsahan na nabutang umay nga ni. Color. Mahina, masayang man ko guys, ang color agang kamot sa, kuan magsiko paglaba mga tangtang ra ano stiil parang saran na butangan karon di madaot agatang kuko guys no. Nami guys. Nami kado. At nag-amang dalaging ding guys. Eat makabi. Eat na la. Isang salad. Saging butanga guys. Eat na la. Sampai dal kuan guys. Kana sana lami na. Milk. Lami be? Lami dai? Yummy. Ang padap ni be. Yummy no. Wow, ganas kim guys. Kanday. Ang busog. Ang mga kuyas na to lang hapon. Ano ba? Mantang on.